ika-20th anniversary sa church ni Lord ngayon gihatag ka nato. Isaiah 41 verse 10. Isaiah 41 verse 10. Ingon ang pulong sa Dios, ayaw kahadlok kay maguban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Lig-unon ug tabangan ko ikaw, panalipdan ug luwason. Amen. Yan ang pulong sa Dios, ayaw kahadlok kay maguban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Lig-unon ug tabangan ko ikaw, panalipdan ug luwason. Ato papakan ang kaayo sa pagbuhi ng Dios. Hallelujah. Kining nagpulong igsoon ni Susan ni kasaad sa Dios, dili lang sa makatawhan kaniadto kundi kanimo ug kanako igsoon. Saad ni sa Dios kanimo ug kanako. Sa kalibutan karon kung atong ma-observe nga puno sa kasamok, kasakit, kahadlok, gakurugta sa mga pangitabo, dagan ang nangita nga asa sila paingon. Unsay ilang saligan, unsay ilang kasandigan. Apan this morning igsoon, we are blessed nga atong buhi nga Dios nagpadayag sa pulong, nagsaad sa matag usa kanato, nag-comfort sa matag usa kanato tungod kay nakita niya ang atong matag kasing-kasing igsoon. Dili kita angay mahadlok. Kay siya naguban ka nato. Ibigay mong tabad, naguban ka nimo ang Dios, ayaw kahadlok. Amen. Kasi kauban nato ang Dios, ang hari sa tanang hari, Dios sa tanang Dios, nga walay makabuntog, walay katapusan nga Dios igsuon ang naguban kanato. Amen. Ang atong kapanahonan karon, sagol-sagol atong kahadlok, kahadlok sa kawadon, kahadlok sa sakit, kahadlok sa linog, kahadlok sa mga bisan unsang panghitabo, mga butang, kakulian sa atong kinabuhiapan. Ang pulong sa Dios nagsaad na ayaw kahadlok kay ako nag-uban kanina. Amen. For how many times sa Bible ginapahinumduman ta sa Dios, ginambanduan ta sa Dios, ginabidan ta sa Dios nga ayaw gayud ug kahadlok. Amen. Dili ka buntagon, bidhin mong kaugalingon nga mahadlok. Tungod kay ang naguban kanimo dili basta-basta, dili tao. Apat Dios nga gamahanan nga anta manalipod diha kanimo igsoon. Amen. Kini ka bersikulo in Isaiah 41 verse 10, dili lang usa ka saad, kundi usa ka panagang sa matag usa kanato. Amen. Usa ka panagang, usa ka panalipod, usa ka gunitanan sa panahon nga kita mahadlok igsoon. Usa ni kasaad, usa ni kagunitanan, usa ni kapanalipod, panagang sa matag usa kanato. Usa karon atong lantawon. Kung kinsa ang Dios sa atong kinabuhi, na nag-uban kanato, nganong dili kita angay mahadlok igsuon, kinsa siya nga Dios sa atong kinabuhi. Atong lantawon tun-an kung kinsa ang Dios nga nag-uban sa matag usa kanato. Number 1 igsuon, ang Ginoo nga naguban ka nato naghatag kalinaw sa atong kasing-kasing. Ang presensya sa Dios nagabuntog sa tanang kahadlok sa sulod sa atong kasing-kasing. Sa A, yung siya ayaw kahadlok kay ako nag-uban kanino. Ingon siya sa Joshua 1 verse 9, ayaw kahadlok ni kabalaka kay Ginoo nga imong Dios uban kanimo bisan asa ka moadto. Amen. Ang Dios nga itong gidawat, ang Dios nga itong gituhuan, ang Dios nga nagpuyo ka na to, Dios siya nga naghatag kalinaw sa itong kasing-kasing. So, kalinaw nga din matugkad ang nga kalibutan. Dili ta angay mahadlok kay siya diay nga nagkuyog-kuyog na to, nagdalag kalinaw sulod sa atong kasing-kasing. Magkagubot man ang kalibutan, tayugon man ang yuta, apan ang saad sa Dios dili makakon nga kita iyang pagaubanan. So, ingon siya sa Psalms
Matay ug man ang kabukiran mo, dahunog man ang kadagatan. Ayaw kahadlok kay ako nag-uban kanimo. Sa imong kasinatian karon, sa atong kasinatian karon, nidahunog na ba ang kabukiran? Wala pa. Nagahog na ba ang kadagatan? Wala pa. Pero ang saad sa Ginoo ana-ana so. Ingon ana kadako ang saad sa Dios. Na to the point na moabot nga mudahunog ang kadagatan o ang kanawran o ang kabukiran. Magpungasi ang balod o ang kadagatan. Ingon anang saad na nakadako ang saad sa Dios. Wala pa gali na ito na sinatian. Amen. Ingon ana nakadako ang saad sa Dios sa matagas sa kanato. Joshua 9, ayaw mahadlok ni kabalaka. Ginaditaan yun ko sa Dios na mahadlok o mabalaka. Dili gid ka puputon sa Dios na mabalaka ta. Di siya gusto nga mabalaka ta, mahadlok ta igsuon. Ang kahadlok, mawala siya kung kabalutang naguban ang Dios kanato. Pag kung sa itong kinabuhi, kanunay na itong ginapahari ang kahadlok, kay basin ang Dios, wala na ito, kay napakyas ta, kay sabay wala napakyas diri. Amen. Wala nagingon ang Dios ngayon kahadlok, kay wa man ka napakyas, ubanan ta ka. Patangingon niya, yung kahadlok, kay ako naguban kanimo, bisag kinsa ka. Amen. Bisag unsay atong kagahapon, bisag unsay atong mga kapakyasan, wala nagmatter ang Dios sa iyang gugma kanato ni Ana. Paniyatang giubanan, iyatang giuban-ubanan, bisan pa man sa atong pagkadili, matinud-anon niya kaniya iso. Hindi mong kung galingon, wala kayo ko na ginusara. Amen. Wala tayo ko nung ginusara. Kauban ako ang Diyos. Ang kahadlok, natural na igsuon kay emosyon sa tao. Apan ang Ginoo nagingon ayaw kahadlok. Dili na natural para kay Lord. Sa ato lang ng physical, sa ato lang ng kalibutanong kinabuhi, apan gibuntog na sa Dios. Amen. Gibuntog na sa Dios. Ingon diri ayaw kahadlok, dili tungod kay wa tay problema. Sabay way problema diri. Kitang tanan aduna. Apan dili ta mahadlok tungod kay naa siya sa atong kinabuhi. So, mao nang rason nga dili ta angay mahadlok, dili tungod kay wala ta nakasala, dili tungod kay wala tay, dili tungod kay kumpleto pa atong mga butang, dili tungod kay napatay dagang sinandig sa atong mga balay nga bugas. Dili tungod kay dagan patagsulod sa kwarta sa bangko. Mano di ta angay mahadlok, pat walay laing rason nga dili ta angay mahadlok tungod kay nag-uban-uban ng Dios kanato. Amen. Ibutang nato tong kumpiyansa sa Dios. Ibutang nato tong confident na dili ko angay mahadlok kay giubanan ko sa Dios. Kay nang saad sa Dios sa iyang pagingon nga siya nag-uban kanato, dili kita nibiyaan og taligdan, dili tungod kay kita maayo, apan tungod sa iyang nahimo sa cross igsoon. Ingon siya giubanan ako kung mga katawhan na akong gimatarong. Isa may nagmatarong ato dili atong kaugalingon kundi ang namuhat ni Jesus sa cross sa atong matag kinabuhi igsoon. Nang atong kumpiyansa sa pagkinabuhi na dili mahadlokon nakaangkla kanunay sa nahimo sa Dios sa cross, dili sa atong pagkamatarong igsoon. Dili tungod kay maayo ta, dili tungod kay dili kasama sa uban nga mananapaw, dili tungod kay dili kasama sa uban nga kawatan, dili ta mahadlok tungod kay dili kasama sa uban nga lipungan. But walang laing rason nga atong pagkahugtan nga di kita angay mahadlok kay Dios nag-uban kanato bisan pa man sa atong pagkakita igsoon. Dili tungod kay wa tay problema, apan tungod kay naa siya sa atong kiliran sa panahon sa sakit, kapilbihan, kalibog o kahadlok man, ang presensya sa Dios mo ay naghatag kalinaw sa matag usa kanato igsoon. Ang tao nga gipuy-an sa Dios, tinuod nga gipuy-an sa Dios, tinuod sa nga nagpahari sa Dios, dili gayud mahadlokon igsoon. Dili gayud mahadlokon. Ang mga anak sa Ginoo dili na angay mahadlokon. Moabot man gid ang mga katalagman, ang mga linog kay gipamulong naman na niya.
Katong sa isaad niya igsuon. For how many times sa Bible, sa New Testament, sa Old Testament, nga ginadit-an gyud ta niyang mahadlok igsuon. Ginadit-an gyud ta niyang mahadlok. Amen. Ikaduha igsuon nganong ditaangay mahadlok kay kita iyang giubanan. Kinsa siya nga Dios nga naguban kanato. Siya ang Ginoo nga mao'y atong kusog ug magtatabang igsuon. Siya atong kusog ug magtatabang. Ang Ginoong Dios nga atong Dios dili maluya. Amen. Dili siya mobiya kanato. In verse 10b, ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Kinsa man ang atong Dios, gakaluya ba? Gakatayog ba atong Dios? Bisan pag magdahunog o maglinog, ang atong Dios na naguban ng nagpuyo kanato dili gayon matarog. Amen. Nanong ditaangay mahadlok tungod kay ang Ginoo na nagpuyo kanato mao'y atong kusog ug atong magtatabang igsuon. Ang iyang kusog dili ka kaluya, dili ka kakibangan, dili ka kahubas. Amen. Psalms 46 verse 1, ang Dios mao ang atong dalampanan ug kusog. Usa ka tabang nga andam sa panahon sa kalisdanan. Amen. Ang Dios personal nato nga Dios. Di lang siya Dios sa tanan, apan Dios siya nimo nako igsoon nimo ko galingon, personal nako siya nga Dios. Siya akong kusog, siya akong magtatabang. Ang Dios nako nga personal, dili maluya, dili matumba, dili mapukan, dili mabuntog nga Dios. Amen. Balatian man or kalisod, kahadlok man sa mga pangitabo ang atong giatubang karon, remind yourself igsoon. Ayaw kahadlok tungod kay Dios naguban kanimo. Ug siya nga Dios nga naguban kanimo igsoon, Dios siya nga dili gakatarong. How ka matarong ta kung ang Dios nagpuyo nato dili matarong. Amen. Dili gayon matarog ang mga katawhan sa Dios ngayong gipuy-an igsoon. Ang Ginoo personal nato nga Dios, dili lang siya gahom, siya malumo ug duol kanato igsoon. Pagalig-unon ko ikaw ug tabangan. Amen. Tingnan mo kaugalingon, lig-unon ko sa Dios ug tabangan. Dili kita pasagdan sa Ginoo. Sa atong kaluya, siya atong kusog. Sa atong mga panginahanglan, siya ang atong pinugdan. So, amen. Tabangan, lig-unon. We are blessed na adunay Dios nga nagtabang kanato igsuon. Adunay Dios nga naglig-on kanato. Ikatulo, nanong ditaangay mahadlok kay kita giubanan sa Dios. Kinsa siya nga Dios nga naguban kanato. Number 1, igsuon Dios siya nga naghatag kalinaw sa atong kasing-kasing. Kalinaw nga dili matugkad sa kalibutan. Dios siya ikaduha nga maoy atong kusog ug magtatabang igsuon. And number 3, dili taangay mahadlok kay ang Dios naguban kanato. Kinsa siya nga Dios nga naa kanato. Siya ang Dios nga matarong. Amen. Ingon ang pulong sa Dios, buntugon ang mga dautan, apan luwason ang mga matarong. Ikinsa man ang matarong, ang Dios nga nagpuyo kanato. Usahay mo kurog tas kahadlok kay kakakita nato sa atong kaugalingon ang atong pagkadautan kaniadto. But we are no longer sinners igsuon. Kita gimatarong na sa Dios pinaagi sa iyang kamatayon sa krus. Ang Dios nga nagpuyo nato matarong. Kita usab iyang gimatarong, and we are qualified sa saad sa Dios nga luwason niya ang mga matarong apan laglagon niya ang mga dautan. Amen. Kumudawnog man ang kalawran, kumutayog man ang kalibutan igsuon, humpi ang saad sa Dios. Katungod kay kita iyan ang gimatarong, pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, dili pinaagi sa itong mga may pinuhatan. Pag pinaagi sa iyang nahimo, nahuman sa krus, kita iyang gimatarong. Siya nga Dios nga nagpuyo kanato, nga naguban kanato nga matarong igsuon. Dili gayon mapukan sa atong kinabuhi. Ingon siya, pabakuron ko ikaw pinaagi sa akong mga kamot nga matarong. Amen. Dili ta mo bakod tungod sa atong mga nahimo. Dili ta makabangon tungod sa atong mga maayong abilidad. Apan sa
panahon nga kita matumba sa kinabuhi, mahadlok, mukurog, mabalaka, ang matarong nga kamot sa Dios mo ay mubangon ka na to. Amen. Dili ang atong mga kaugalingong pagpaningkamot. Kaya bisag kung saan nato wala tayo mahimo kung wala ang Dios. Limitado lang ta, gakakupsan, gakatumba nga tao. Apan ang Dios na nagpuyo ka nato, naguban ka nato, Dios nga matarong. Amen. Dili ta makabangon, pinaagi sa mong kaugalingon, apan bangunan tas matarong nga mga kamot sa Dios. Ganong nakabangon ka, dili tungod kay maayo ka, dili tungod kay maabilidad ka, dili tungod kay master ka. Nakabangon ka, nakabakod ka sa kinabuhi kung kay giubanan ka sa Dios nga matarong nga nag-agak kanimo sa panahon nga matumba ka iso. Ang kamot sa Ginoo dili nang kusgan, kundi matarong o matarong gayon. Amen. Matarong gayon. Ito nang gihatag na si Jesus Christ, kay kung ang atong pinuhatan, ang atong basihan, wala di may mong matarong. Magpinaagi sa iyang pagkamatarong, kita na himong matarong, aron may mo pag-qualify sa iyang pagkamatarong. So, amen. Kung kita masalig sa iyong kamot, diligid kita matumpay. So, hindi mong tapat, ayaw sa ligi ng imong kaugalingon. Salig sa pagkamatarong sa Diyos. Usahay, igsuon, maluya ta, matumba ta, because ang atong kakakita, atong kaugalingon. Na Lord, basig maapil ko sa dili maayong pangitabo, tungod kay dili maayo akong binuhatan. But as we humble down ourselves, sa tubangan sa Diyos, nga kita ang kapakyas, apan pinaagi sa kamatayon sa krus, iya natang gipasaylog, gilimpyuhan, mubakog, mubangon ta, mamaspas ta balik sa Diyos. Dili mawala o mapapa ngayon tang gi-qualify, isip matarong igsoon. Ug kana siya nga mapagkamataro, maunay, hinungdan nga kita makabangon. Dili na kita kung dili atong buhi nga Diyos. Amen. Kung kita mosalig sa iyong matarong nga kamot, dili gid kita mahulog igsoon. Dili gid kita mahulog. Ang Diyos mo ay naghatag kalig-on sa matagusa ka nato. Ingon siya 41 verse 10, pagalig-unon ko ikaw. Amen. We are blessed nga ni Diyos na nagalig-on ka nato, panahon nga kita maluya igsoon. For how many times sa sinating ni mong hapit nakamatumba sa kinabuhi, pero nganong haan ka karon, tungkol kay gilig-on ka sa Diyos. Gilig-on ka sa Diyos. Hindi mo kung galing gilig-on di ay ko sa Diyos. Maudi na kaya na ako ang gilig-on di ay ko sa Diyos. Philippians 4:13 yun siya, mahimo ko ang tanang butang, pinaagi kang Kristo nga naglig-on ka na ko. Amen. Ganun na yung mutang able sa paghimo sa tanang butang sa itong kinabuhi, tungkol kina ay naasa atong likod ng kanunay naglig-on ka na ko. Amen. Dili ba malipay niya na igsuon? Nganong mahadlok pumanta, nganong maluya pumanta. Nga doon naman na Diyos na nagalikod ka na to. Sa atong kaluya, ang Ginoo mao atong kusog. Remind yourself, maluya ko kay tao ko, pero doon ako Diyos na nagpuyo ka na ko. Doon ay Diyos na naguban ka na ko. Dili kita nakadepende sa itong kaugalingong kusog ang pandiha lamang sa Diyos. Ang tao nga nakadepende sa kusog sa Diyos, dili gayon mabunto. Dili gayon maluya igsoon. Amen. Ikaupat, nganong di kita angay mahadlok, igiubanan ta sa Dios. Kinsa ang Dios nga naguban ka nato? Dios nga atong magtatabang sa tanang panahon. Dios nga nagtabang ka nato sa tanang panahon. Ingon siya, ikaw akong pagalig-unon o tabangan. Amen. Ikaw akong pagalig-unon o tabangan. So, dili ka pasagdan sa Dios. Ingon siya sa tanang panahon. Meaning, dili lang sa panahon nga maayo tag nahimo. Dili lang sa mga panahon nga maayo itong kahimtang sa itong kasing-kasing. But even sa panahon nga kita dili maayo, kay ningon siya, tabangan ko kamo sa tanang panahon. Walang ipiling panahon ng Diyos sa pagtabang ka nato. Naaman pa sa dili may sitwasyon na maayo, na sitwasyon sa itong kinabuhi, na pakyas man ta o naata diya sa pagbuhat sa maayo. Dili yun mausab na siya ang atong magtatabang so dili pakako ng Dios na nagasaad ka nato. Amen. Ingon siya sa
sa 2 Timothy, dili tinuod ang tanan nga iyang gisulti kay dili niya kaya limdan ang iyang kaugalingon. Amen. Dili pakakon ang Dios. Bisan pag dili ka deserve sa iyang mga saad, pag iyan ang gituman, gibuhat kung kay dili niya kaya limdan ang iyang pagka-Dios. Na nahigugma siya kanato, na nagsaad siya kanato igsoon. Psalms 121 verse 2, ang akong tabang nagikan sa Ginoo, ngon si David, nga naghimo sa langit ug yuta. Amen. Ang akong tabang nagikan sa Ginoo, ang atong tabang nagikan sa Dios. Wala sa atong kusog. Dili pud maglangan ang Dios sa pagtabang kanato. Kaya ang atong tabang naaman sa Dios. Dili talangayon sa Dios sama sa tao. Dili pud piligon sa Dios ang iyang tabang nato, dili siya tao, Dios siya igsoon. Amen. Ang atong panabang nagikan sa Dios. Wala nagikan sa tao. Bisan pa man sa mga pagtayo igsoon. Ang atong tabang anaagid sa Dios. Ang atong panabang nagikan gayon diha kanina. Dili siya maglangan, dili siya limitado. Siya ang namutabang bisan unsang oras sa atong kinabuhi. Again, ang tabang sa Dios kanato dili lang sa mga panahon nga maayo atong gibuhat. Dili lang tungod kay maayo atong nahimo. Pag bisan pa man sa atong mga kapakyasan, matinud-anon siya nga nagtabang kanato. So, amen. Ikalima, ang kamot sa Dios. In verse 10e, ang kamot sa Ginoo mao ang matarong nga magluwas kanato. Dunay kamot nga kanunay nagaluwas kanato igsoon. Pagkapakuron ko ikaw pinaagi sa akong matarong nga kamot. John 10:28, walay makakuha kanila gikan sa akong kamot. Amen. Ang kamot sa Ginoo ang pinakamakaluwas o ang pinakaluwas nga dapit ani nga kalibutan igsoon. Kung ikaw o ako adunay relasyon sa Dios, nagtungo sa Dios, mitawag sa Dios, sa imong ginong personal ang mga luwas, naana ka sa kamot sa Dios igsoon. And na-challenge po sa matagusang anato na magpabilin ta sa kamot sa Dios. Magpabilin ta sa landong, sa kabubuton sa Dios, kay naargid ang tinuod na kaluwasan diya sa kamot sa Dios. Amen. Nanan lang kita sa ato, muampak pagkita, mugawas pagkita sa kamot sa Dios. Matingon siya, tanan nga naa sa kamot sa Dios, walay makakuha kanila gikan sa kamot sa Dios. Amen. Walay makapakwi kanila, walay makakuha kanila gikan sa akong kamot. Kinsay nagsulti ni ana igsoon. Dili tao pa ng Dios. Ingon siya nga ikaw ug ako, walay bisag kinsa nimo, ninyo nga makabakwi o makakuha gikan sa akong mga kamot. Ang Diyos ang nagsaad ni anak. In whatever circumstances nga magatubang karon, bisan sa pang kalisod, bisan sa pang kahimtang nga magatubang karon, so walay kalisdanan, walay kagubot, walay bisan unsang kahimtang nga kaya bukuha nimo gikan sa kamot sa Ginoo. Panaligdan pa niya igsoon. Napasay kamot anytime, pwede ta niya ipataas. Kung asa dapit ang kalisdanan, inikay, iiway ka sa Diyos. Kaya natas kang mga kamot, amen. Hindi mo kaugaling nakos kamot sa Ginoo. Declare igsuon, kaya nakos kamot sa Ginoo, dili ko maunsa. Amen. Kaya nakos kamot sa Ginoo, walay makakawat nako, walay makakuha nako. Mao nang saad sa Dios igsuon. Again, ang kamot sa Dios mo ang pinakaluwas nga dapit sa itong kinabuhi. Maugid ang pinakaluwas. Kung kita gigunitan sa kamot sa Dios, wala gayon makapahimulag ka nato diya kanina. Wala'y makapahimulag ka nato diya kanina. Wala'y bisan unsang sitwasyon nga kaya tabakwigon sa kamot sa Ginoo. Wala'y sala, hindi siya wala'y sala. Wala'y bisan unsang kalisdanan, ni bisan unsang maanghilman, o bisan unsang mga elemento ani nga kalibutan, wala'y kalisdanan, wala'y kasakitan, wala'y kalisod nga makapahimulag ka nato diha sa gugma sa Dios. Amen.
dili na itugot sa Dios. In this verse, nagpa-remind ka nato, dili taangay mahadlok. Nganuman, tungod kay siya, ang Dios na nagpuyo ka nato, naghatag kalinaw sa itong kasing-kasing nga dili matugkad ani nga kalibutan. So, siya nga Dios, mo'y atong kusog. Di siya maluya sa itong kinabuhi. Maluya man ta, pero siya nga nagpuyo ka nato, dili siya maluya. Siya nga nag-uban ka nato, dili siya maluya igsoon. Kanunay siyang lig-on sa atong mga kinabuhi. Yan ikatulog, dili taangay mahadlok tungod kay siya nag-uban ka nato. Ug siya nga Dios nga nagpuyo ka nato igsuon, matarong siya nga Dios sa atong kinabuhi. Di siya sama nato. Dili ta siya sama nato. Siguro kita qualified ta sa mga dili pangita, maayong pangitabo. Deserve nato mo na may nga Lord, deserve man ta nako, pero nganong wala man nahitabo. Tungod kay siya nga nagpuyo ka nato, siya nga naguban ka nato igsuon, matarong siya nga Dios. Siya naghimo nato qualify nga mahimo tang luwas sa tanang kalisdahanan sa tong kinabuhi. So, dili na tungod kay mapilidad ta o maayo ta, patungod kay siya matarong nga Dios sa atong mga kinabuhi. Isulod niya yung pagkamatarong rin ka nato. Aron mahimo pang qualify sa kaluwasan sa tanan-tanan kalisdanan sa itong kinabuhi. So, usay makatutok ta sa pagkaugalingon ay hope na mabago atong panglantaw. So, nga dili atong kaugalingon atong makita na dili ta kanunay mo lantaw nga deserve nato ni nga mga pangilabo sa itong kinabuhi. Kay di matarong pa sa Dios, luwasod pa sa Dios. So, maluwas ko dili tungod kay fighter ko. Maluwas ko sa linog dili tungod kay maayo ko. Maluwas ko sa mga kalisod, maluwas ko sa mga baha o mga bisa kung sa bagyo o linog nga pangitabo. Dili tungod kay maayo ko, dili tungod kay maabilidad ko, dili tungod kay maayo ko ani katilingban. Patungod kay matarong ko sa Dios. Amen. Walay lain nag-qualify nato igsuon sa kaluwasan kung dili ang atong lamang yung buhay na Diyos. Ikaw pa, dili ko mahadlok, mabalaka kung kinaguban ng Diyos ka nako. Siya ang Diyos na nagpuyo ka nako. Diyos na akong magtatabang sa tanang panahon. Walay ipiling panahon ng Diyos sa pagtabang ka nato. Again, remind yourself, even sa worst nga butang sa imong kinabuhi, even sa worst na sitwasyon sa imong kinabuhi. Worst magitong ihimo ni Pedro. Naunta ni baklay na siya para ipakita yung pagtungo sa Diyos. Pero nganong sa iyong paglingi, iluwas paghihapon siya sa Diyos. Usa sa pinaka-insulting mahihimo sa iyong alagad, sa iyong disipulo, nga nagingon ng Ginoo nga ayaw gyud og lingi, tuntok lang sa lingi gid siya. One of the insulting para sa Diyos nga disobey niyang Ginoo, but still kitabangan siya sa Diyos. Sa itong mga kinabuhi, even sa mga panahon na naata nagbuhat sa dautan, kitabangan niya punta sa Ginoo. Bisan kung tuak na takanunay sa Diyos na nagbuhat sa dautan, but still maayos siya sa itong kinabuhi. Because pinignan niya kakakita atong pagkadautan. Sa iyang mata, ang iyang pagkamatarong na kanunay, si Jesus na kanunay yung kakakita sa itong kinabuhi. So, for how many times na dautan ta sa Diyos? Pag nanong yatang ikaluyan, itapangan, yatang ligon, iksoan, because dili ikaw, it's no longer you. Dili nang iyong pagkadautan ang kakakita sa Diyos, si Jesus. Ang iyang anak na nagtupa sa krus para ni mo para nako igsoon. Takos ang Diyos sa atong pag-alagad kaniya. Takos ang Diyos sa atong pagkigugma niya. Takos ang Diyos sa atong pagsimba niya kaniya. Takos ang Diyos sa atong gugma. Takos ang Diyos sa atong pag-alagad. Takos ang Diyos sa atong pagtagad. Because wala na tayo ginalantaw sa atong pagkakita, sa atong pagkahapon, sa atong kasamtangang gibuhat. Maayo man do'y maayo siya. Katingon siya, you are the apple of my eye. Kanunay, nindot ang kakakita sa Diyos kanato bisan sa itong pagkadautan. Kanunay,
nindot iyang kakakita sa to. Kanunay gugma iyang kakakita kanato. Kanunay kaluoy iyang kakakita kanato bisan pa sa atong pagkadautan. So, mao po nung tanay atong buktian sa Dios. Nakita ng kinabuhi ng mapahimong anon diha kaniya. Amen. Dili ta mahadlok tungod kinauban ang Dios kanato. Ug siya nga nag-uban naglikon ng nagtabang kanato isuon. Dios siya nga matarong nga nagluwas kanato isuon. Dios siya nga matarong nga nagluwas kanato. Wa siya sala. Apan gibulingan niya yung pagka-Dios para kanato isuon. Gibulingan niya yung pagka-Diyos. John 10:28, walay makakuha kanila gikan sa akong kamot. Kaya ang Diyos nga matarong nga nagpupot sa matagos sa kanato, nag-qualify kanato sa iyang limpyong mga kamot, sa iyang matarong nga mga kamot igsoon. Is tungod na sa iyang pagkamatarong. Dili na tungod kanato igsoon. Amen! And I hope nga kini nga saad sa Dios maghatag nato kalig-on na natay kasandigan, natay kahuptan sa muabot pa nga mga dili maayong pangitabo sa tong kinabuhi. Sa mga katalagman nga muabot pa igsuon, magibig-an ta sa Dios nga mahadlok kay siya nag-uban kanato. Dili siya bakakon nga Dios. Dili siya mamiya nga Dios. Ingon sa simpulong, I will never leave you nor forsake you. Kung wala siya nagingon, biyaan lang taka ko. Dili na kamaan. Wala siya nagingon, I will never leave you. Basta magpinarong lang ka. But wala siya nagingon ng kondisyon sa iyong I will never leave you nor forsake you. Bisan pa man igsuon sa atong mga kapatyasan. Di taangay mahadlok. Tungod kay siya ang Dios na naghatag kalinaw sa itong kinabuhi. Nagliko nato, nagtabang nato, o nagmatarong ka nato, magluwas ka nato sa tanang panahon sa itong kinabuhi. Wala kipili ng panahon. Maayo man o dili maayo ang atong pagkinabuhi. So, amen. As again, Isaiah 41:10, usa ka pagpahinumdom na dili kita o wala kita mag-inusara. So, wala kita mag-inusara. Ang Ginoo magapanalipod ka nato, ang Dios magalig-on ka nato. Gumitan niya atong mga kinabuhi diya sa matarong mga kamot. Busa ayaw kahadlok sa tanang panahon. Kay ang Dios nga dili bakakon nagsaad nga mag-uban siya kanato sa tanang panahon. Atong pagpaka na kaayo sa kumbuhi ng Diyos. Atong itiyong atong mga mata o pasalamatan na to ang Diyos sa itong personal ng mga pagpasalamat diya kani. Open your mouth, igsoon. Pasalamat